ini ang inyong addicting dili masuko dili na internet hati. Kati at this is Kati Gara Season 2. I'm back. Na ako'y ay paila-ila sa inyo guys. Lain po, dog dili na ko ni sila paila-ila. Si Jackie and si Julia. Hi, ako si Jackie Chang. Mm. Siya Siya yung nagkanta sa Per-Attic Group. Oo, ako na. Anya ka nang kuan. Gitawag ko nila og maoy diva kay magsige man ko og maoy. Unya unsa pa man. Basta maoy, Gistoyano, Basta dagang ka na kikugmaingon. siya. Anak ko sa akong mama ug papa. Eh, lain pod. So, si Julia. Ako si Julia Q. Wala ko kuan, wa ko nickname. Mora na siya, Julia Q. Nya, nikanta ko kuan daghan. Eh, Pero dili pa enough. Char. Hello. Dili pa siya enough. Maulawon man isla guys. Uy, maulawon di ay. Palungon na nato ni guys. So, muna to siya guys. Nailala ninyo si Jackie o si Julia Q. Dili di magpatawag si Jackie o ate. Dili di ay matawag. So, karon kay kanang nag-ana ako kay Sir Chance na what if i-guest mo sa kuang podcast. So, nakita na ba mo sa first season at? Yes. Kita ka sa first yes. season. Ako na kitaan mo to di ba kat Ay, poster, wala kita sa first season. Dito ko dai. Ha? Dito ko. Ay, na-add si Jackie sa actual job niya. After na mo pag-record ni Kobe, ba to kung kauban si Kobe, kung kauban tong naka or ako ra? Well, ikaw ra dai. Ako ra. Nag-talk about yourself ka dai. Oh, niya na siya nga. Kuya, wani yung kay ka na makastorya siya straight sa video niya. Walay cut. First time doon mo nakita. Oo, na-shock ko. First time nako aningat ko. Oh, magingani taron. Huy! Magingani taron mga 30 to 45 minutes. 20 pag almost 20 ang inyong maingon na cancelable. Eh! Nekuta. So dili man mo gusto ma-cancel no. Okay ra. Ay, Okay ra di ay. Ay, joke lang. Kasi joke lang. Depende nila. Magpa-cancel na karon eh. I will drag you with me. Dili bitaw guys. Maong gi-guess na ko sila kay kanang ganahan ko mo talk about girlhood nila ba. Kay murag ang common na to no kay independent girlies sad mo no. Yes. Independent girl Yes. ka. Ikaw Julia Q. Oh. Eh, Julia Q. Independent girlies sad ko recently lang kay this year lang ko na independent. Apo ka. Pero bitaw ganahan ko mastorya na kay daghan ko nadunggan and daghan ko nabasahan and daghan ko nakita nga mostly sa mga babae karon kay mga working girlies na ba mga independent girlies and mura ganahan ko nga kani nga episode kay makapa-inspire good with other girls like us na independent na naga-work na and all na kanang somehow kanaganing makarelate ra pod sila or makaingon nga dili ra pod ko nga naka-experience sa gingani, naingani ko karon, naingana ba. And kamo jay perfect ani day. Perfect di ay advocate. Wala sila matingog. Sige go, maminaw lang mi. Loy na po sa podcast na mabidaw lang. Uy, pero bitaw nagkuhan pa meron guys ka napa sa adjusting period. Adjusting lang di. Dili depende na sa topic dai. Oh, depende. Ay, kawan. Pero first day, na dyan tayo una istorya guys. Kabalo mo before nag-start ang video niya ko nga, yes, makastorya naging kong about Lucky. Pero dili di ay, kaya dili sila gusto mo storya og about Lucky. So mo to na ang akong giingon gaina nga. Like gusto na ako na magstorya mi about being independent, bro. Independent na jud ko for how many years? So, for 6 months pa good. Si Ui for bisan na kanang sa span of 6 months daga naman jud kag ma-experience and all. Kanang kanusa ka nagsugod or dili din niya gusto ito ganiyang edad. Bakit ganto? Na-put siya into spot. Oh, pila ka years na ka independent girly. So man dili ko kay baw kay nag-start ko og work kay 11 years old jud ko. So mag-work ko sa gabi niya, mas pila ko igbuntag. Mo na magsikog kalit
FYI sa akong mga classmates sa una o mga teachers, nag-work ko sa una, mang malate ko. Okay. Ala, kaya na day siya Eh, nakuan, oh, nastorya ilo- sa yung hinaing. Dili Oo. mo mga story. So wala di ka wala di siya naka-apology video ato na tayo. Yes. 11 years old pa day siya. Wala Wala pa siya kanang making things clear nga kanang FYI lang guys. Oo. Wala. Karon pa ko nagkalakas ng loob. Charing! Nya didis naman na ng ani ba no? Lagi. Nya unsa Ay, pa nani. imong work ato ti? Kuan jud ka ng kanta ing ana. Mm, Kaya kanta. ako ang family kay musicians jud sila tanan. So akong mama to na time kay singer pod. And kauban sila ni kanang Shereen Reyes sa una. Mm. Dayon kanang karaan ka ayo day. Napay nakailana. Napay na nakailana. Onya. Kuan ka ng mo to siya. While mukanta pod si mama kay akong dadon. Mm. Anya, mukanta na sad ko. So mag-earning duha. Nice ano pag naa jud koy kanang nindot at tingog adlaw-adlaw jud ko sige kanta bisag way nangutan na ti. No, pero usay pod kay more kag himuog iro sa tao baka like hala ka mo kanta kantahay na maybe. Lagi nga na pag i-sure lang sa info ninyo sa Spotify. Kapoy bitaw kay murag nagdako ko na if na event kay dili ko ganan mo to nga kanang mga pista or birthday. Nga naman. Sorry sa akong family. Para sorry din sa pamilya. Kuhanin ako kanang Charla nila hinanakit pero kanang usay kay ingon ko sa pamilya ba Jack kanta niyo bisog kapoy na ba niya yes man beta. Oh, people pleaser day si Auntie. Pleaser mi ako. Dili ti oy like ginatawag na ko tanang tao auntie or Yes. you've me. tapos So, tapos nya mo na mukanta sad ko as a people pleaser na bata nya. Kuan, hala nakalimot ko sa akong sulti. Unsa gito? anak ko ba nga kanang kuan kanang when ka nag-start og nag Limtanon gid ko sorry kayo. Kanang mato siya. Nya malain ko kay kanang pakantahon ko. Di man malain kanang kapuyan ko ba. Di na ako muadto aning kuan kung Christmas party di na ako kapuy ay pero muadto gud gihapon. Pinoy man ta kay kung makabalot ang atong pamilya or makabalo ang mga tao nga how ta mo kanta pa kantaon mo kita mo kanta pod ki pasiklab gila naa jud na init jud na sa tuwa nga magpasiklab basta nay talent at bakit dili lang day pud si Jackie ang singer diri si Julia Q Bitaw sorry. Sige go. Di, pero si halala yun, hindi mag-ate ni sorry ka ay. Kanang mag-rude ko ba? Kanang murag, wakoy batasan ba? Sige, si Jackie. Don't stop respecting me. ala okay dili day gusto magpaati Ayaw mo pagati. Jackie na lagi Jackie na Sige, Jack. Jack. ikaw Julia Jack. when ka nag-start na maging independent Kuan, pag college na ko, kaya niadto ko sa Manila, bisag wakoy kaila dito. Ana kay feel lang nako, mag-school ako dito nya. Mo to, ako ra akong self, bro. Of course kay gaskwela pa kanang gitabangan pa ko sa akong parents ana pero naganan man ko sa Manila kay murag big city gud kay siya murag ana ba as a provincial na nya. Mo to nang ito ko work dito nya mo na karon independent na ko nya nagmahay singer ko gyapon o singer niya nakoy corporate ana nga trabaho pero nagmahay ko kay as an independent kay murag dili day siya all romanticized ba pero pero pwede rin wala nimo pugson gay na di ay before me nag-start di nag-storya me about ana kanang unsa to yung ingon kanang winners unsa gito di winner effect nga kanang like something if dili ka ganahan or feel nimo fraud ka kay mag-make daw ka og something delusion nimo nga okay ani ngani bitaw no i-reframe nimo ang story nga oh, i-romanticize yun nimo imong work para Bitaw, no? maganahan ka ba para kuha nimong convince brain mo, nga ana, like Oo. fake it till you make it in ingana pero ana Bitaw, siya no? nga napod daw na bad effect kay basig may mo po daw kang kakibot pag if aims pero pag imong i-apply pud nimo sa imong self ra unya Oo. wala kay ginahit oh na bitaw okay okay hurt nga uban taw ana Ano, Hala, sorry, i-reframe din, ni sorry, mo hang. ko. Sorry. Di day ko na. Pwede naman go, pwede naman go. Nya ka na i-reframe po ni mo imong utok nga. Kuan, di mo to jud kuan na murag na prove na ako nagkadako ko kay murag ever since pag bata na ako kay kuan siya kanang ingana jud ko og mindset wala na siya gipugos na. Murag mangita jud ko og good sa every situation ba. Do Oo. usay kay kapuyon man jud ta pero kanang wala positive thinker lang jud ko. Nya kanang na-prove na ko nga nagkadako ko kay kuan siya kanang
mo manifest jud siya. no? Manifest siya. Murag ka nang, kay gaina, nag-talk me, kay niya ko, nag-talk me about hobbies pud ba? Na may mga hobbies te. Kantor. Overthinking. Ay, grabe. Usa man na hobbies, ma'am. Dili man makagain og experience, giahak. Pero bitaw, nag-talk me about hobbies gaina ba? And then like, niya na ko kandi nga, di na ko siya mamanhuman, kay feel na ko fraud ko nga, dili ko hawla ni gusto na ko perfect dayon siya na. Tas niya na siya nga, katulog yun daw nga, you Fake reframe na your lang. brain nga kanang, dapat, ingani nga na. No. Which is, ma-apply siya pag kanang, ma-apply siya if independent ka ba. Kay ikaw ra ba mo sagubang sa tanang Yes. butang. Oo. Kay always ba ka survival mode, good gani, pag independent ka. If kuan sad, if wala kay kanang safety net, Mm-mm. ikaw ang safety net sa imong Uy, tinood ba yun na? Pag wala yung safety net, ikaw ang safety net. Ay, ba area nagandi kay ti. Kantahin na, kanta ni! Sige lang kada. Sige. Ala. Joke lang. Sige, go. Padayon. Ay, Padayon. pero bitaw, mag-ask ko, di ba, Julia ba? Unsa imong work na corporate, like, sit down ra ka? Oh, girl, like, sit down yun niya ka ng 9 hour shift nga gatutok ra gyud sa computer ba. Kuan ba ya, sitting is the new smoking. Uy, na-learn ko na sa movie nga kung gi-watch gay ng buntag. Intern. Oh, nita Si Anne Hathaway. O gana, Yeah, yung ganun intern ba kay Tiguang. So, sana siya nga, na nag-ingon dito, nagpamasay ang intern. Oh. Tapos ni Ana ang masus ba na? Oh. Siya nga, kabalo ka, sitting is the new smoking. So, like, dili jud ka sige og sit down. So manindog na ta guys sa mag-podcast. So yan na sa mag-podcast guys kay murag 4 hours ay 3 hours ako na nag-sit down. Natik lang. Pero bitaw kanang kabalo ba ka nga di ko gana corporate. As Dili ko mo dili ko ganahan mo musaka sa corporate ladder. As usual. Kay na ako'y friend, independent girly sad siya. So iyang sarili pod is safety net ra ba. Magkasinabot me because mag-share good me og kanang mga tips like how to survive, how to like hack me, i-hack na kanang unsa ba kanang sa pagkaon, ingani na or sa kuan para dili lang gyud makagasto or dili lang gyud makakuan. So nagtindog me sa atbang sa school and gi-ask ako siya if ako unsay imong work after this. Tas di ana siya musaka jud ko sa corporate ladder. Mo gid na ako ang murag goal jud. Murag ganahan siya nga mo musaka siya ana like ma-promote ana which is niya na ko siya nga di ko ganahan na di ko ganahan nga nakoy gipatunayan or di ko ganahan nga nakoy buhaton para lang makakat-kat ba gusto nga kanang ako ang gusto is like ingani lang like mag-freelance lang mag-floater lang murag floater lang floater di ay salbabida di ay kanang imong corporate Julio kay ganahan kana kanang relate ko nimo kay karon nga nag-corporate na ko realize ko di ko ganahan. no din siya madala Hala og po. winners Okay, unsa di to na sila mo di tanawon. sa gayto di siya madala og Di sila winners Oh, di. dili siya madala og winner effect ang corporate ladder Oh, di gyud. feel ko compromise kayo ang sleep ang Oh. kuanana ang anything ano Ang di freedom. corporate Oh. sad ka kabalo ko corporate ka no Dili siya maingon og corporate man. Ay dili man. Ay kuan man gyapon ay Freelance. kuan man ni pag-ingon. Mo Oh. siya corporate. Di pero ga teach man good ko. og Racket? kuan. dili Dili nag full time ko ron mo nang Sunday ra akong rest day. Hello. Boss. hello Pero kuan ko ay sorry Jules. Mag-teach ko og kuan like murag in line gyapon sa akong ganahan mag-teach og music ingan na. So ambot. ganahan ka na Sig- naput siya Sorry. Ano ganan? Naput siya sa spot. Nice man siya. Pero ako as a person kay dili ko ganahan na kanaging routine. Unya sorry. Boss, dili ni about ninyo ha. It's about me. Kuan siya kuan ko na to, di ko ganag routine. So if ako mag-schedule di jud na ma-follow. Ang Ganahan kanang ko routine. gang spontaneous lang ya. If kana akong work na Sunday ra ako ang rest day niya. Every day kay like 9 a.m. to 6 p.m. ingana nya murag ka ng draining siya sa ako aba. Kay kanang hala. Why bag-o? Ay murag ingana ba? dili sad ko ganahan routine dili sad ko ganahan nga same ako ang button adlaw-adlaw kay as someone nga gusto kanang active kaayo
pero dili ko kabaloon sa akong buhaton, dapat adlaw-adlaw different akong buhaton. Di ko gusto nga mag-sit down lang and magtanaw. Dili ko ganahan na. Dili ganahan, and it's okay nga dili ka ganahan sa ingana na nothing kay like naman kay uban ba maghunahon na nga hala ngani ingana kanang mao na lang jud niya akong buhaton after o dili ni siya speaking from a privilege siya kay ko Ginoo ko di mga pobrimity nang amor na disco pasalamat jud grateful jud kay ko nga naabot ta sa ingani ba kay like pwede ra gyud mapili kung sa mong buhaton inana naning kamot jud and pwede gyud ni ma-apply sa inyo ha kay pwede ra man na muhuman mo eskwela di mo work. Pwede ra gyud. I feel like naka-instill sa utok sa mga tao ron na kanang murag mo sound siya as kanang privilege mo ba kay very nga na kay nakakuan mo ano nga niya. Dili like kanang why not i-try jud ang unsa inyong gusto. Like gusto jud nimong buhaton, gusto ninyo trabahoon, dili mo gusto mo try og like what if gusto ni kani nga na like ang ubang mong tao mobuhat ra sila isa ka butang because gusto sila take for example silang family or gusto sa laing tao nga kanilang buhaton. Naka-try na mo ana like kanang pugson mo buhaton sa isa ka butang tapos ma-feel bad na lang mo kay like mara mahimo mahog na siyang people pleasing ba. Pero atong Sometimes. Kasoy ba? Ako feel ako kanang wako gi push jud nga Sorry. wako gi push jud nga ibuhat pero kana kong murag akong parents kay feel nako ganan sila mo anhi ko like magloko ingon ana ba murag usahay mo ko nga ganan ko kanang mag popstar na lang ko ana nya kana kong comment pero kaba ko nga joke good pero usahay for me kay murag hello murag tinuod na nag-iingon nga maglo na lang ka Jul ana ba so pero kabaw jud ko sa akong self na if magloko kay people pleasing ra jud na like di gyud na ako ang dream so kana pero wa ko naka suway nga ako jung gitry pero kana lang nga, mag-envision lang ko ako what if mosunod ko sa ilang ganahan for me ganahan kunuhay or ambot so mo na ka-realize ko nga murag people pleasing ra jud na no so mo na nagkuan ko nga I'll do what I want jud no murag it's like living your life for others ba. Buhaton ni ay magdo ka decisions sa imong life based sa kanang unsay gusto sa imong kilid or unsay like kuan but at the end of the day I think nimo nga ikaw ra gihapon ilang safety net magkinaunsa no ikaw naka-try ka na nga magingani og kurso ingani ay pagingana din Kuan. Kurso. Dili. Sama ni. Ako mama kay na siya ganahan ng course pero kanang murag program jud ko pagkabata na mag kuan jud follower. Program jud ko na kanang dili lang mo supak. So feel na ko kay kanaging pagsaon na katong younger pa ko. Like bata jud ko kay kuan kanang dili ko kay bawon sa akong gusto. Actually until now kay nakoy trait na yung nga kanang wa ko kay bawon sa murag indecisive kay ko ba. Kay murag program ko sa ako ang mama nga murag ana ba. Dapat kong kuan kani. Nya malipay ra sad ko if malipay people pleaser jud. People pleaser jud ko day. Pero kuan kanang ang naka kuan lang murag bonus lang siguro sa ako murag nakanindot lang kay di ba musicians man akong family. So ever since ganan ko mag-doktor. Ako may ganahan og kanang ACADS ingan na. Pero kanang kuan siya kanang sure jud ko nga bisag unsa akong matiwas na kanang kurso kay mag-music jud ko. So murag kuan siya murag blessing sad siya at the same time nga gikan ko ana nga family niya pero in fairness wala man ko gi kuan wala ko kaso gi pressure sa ako ang family sa line sigurong tao kaya ko kay wala ko noon gi pressure kay kanang kaning nakatry na mo nga dili ninyo buhaton because na experience sa uban so murag ikaw ang second hand tagam ba so nakakuha kag second hand na natagam ka na person. So ako kana na person is my father. So kung papa nakahuman siya siman ha and all. Wa siya ni sakay barko. So pat ka years na yang gihuman sa siman, wa siya ni sakay barko kay mingaon siya siyang family and dili okay yung eyesight. So nahogra siya nga na waste lang ba. And akong papa gias na mo siya
tong one time na naami ana nga topic ano kung sa day gusto jud nimo na kurso. Ako gusto ang mga kurso kay automotive. Dili man kani na pressure lang ko kay na pressure ra daw siya kay mo de gusto sayang ni lola o ni lolo ba. Which is kanang nakaingon ko nga second hand tagam murag nakaingana ba nga na experience nila dili na ko gusto ma-experience ako so akong family noon dili man noon sila kanang tig pressure sa ko ba nga uy pagingana kay ako naman nagapaskwela so ang kaugalingon so kung unsa akong gusto kay Mora pero tong nakabalo sila nga nagskwela ko og psychology nangaon mi once na sila ano usa may mo ang ano eskwela mo kag psychology mo study kag buang tas misconception ba yan na Grabe. misconception ba yan na Sa ilang generation. na kanang wala man gud sila naka-learn og any background ana good so like ako dili man like kanang there's more to it pa man like mas maka-understand ka sa tao nga na ba kay ang mostly misconception sa psychology makabasa ka og una-una sa tao dili man sila mga kuan mga manghuhula dili man and eventually murag naka-decide ra po ko nga bitaw dili po ko ganahan mo sa butog tao so nihawa ko ata na kurso which is okay ra kay first na kurso jud is social work wala na ako nag-eskwelahan kaya na ako kanang Marsha og kanang sabi tawag na wala mo koy background wala koy background social work mao wa ko na eskwela nil bali na mo eskwelahan dito ko nag psychology hangtod sa ningon ko nga dili na jud dito na lang ko sa akong creative side kay mas dali siya for me ba kay man naman sa dakong gitrabahoan nya kanang I feel like ako mapulot na aral mapulot na aral kay kanang there's nothing wrong yun sa siguro sa pagpili sa imong gusto if makatabang man day siya nimo cause like I feel like karon maong dili mo romanticize sa laing tao or ma-appreciate sa tao ang mga things na gibuhat nila karon because maybe forced lang sila ana because of limited resources or forced lang sila sa kanang like dili na nila mapili kay it's out of their control na or like dili gid na nila mabuhat which is dili po ni ma-blame ba kay kanang kasi tawag ni luckier gid ta enough to like have this nga na nya kanang ma-feels kanang always gyud na siguro be thankful mo gini ako may sundo sundo ko nilang tato ni Dina bye dili bitaw ka nang mao gini akong pirmiingon nga mo ganing pagka ng mga lalaki na na-meet na ko di ka balo mag thank you turn off day na ako like no mabot yung lucky ba say ka nang dili ko dapat magpasalamat ko dapat overly salamat ba kay kaysa mag overly sorry good kay dejecting paminawon dejecting ayo sige og sorry sige og thank you kanang ay sorry na late ko instead that thank you for waiting for me ang nagulat let's see ha nice thank you kayo pag wait sa ko pero ikaw nga kanang walay kanang pasensya buisit pang guro ka so nabasa mo ko na nga dapat mag-last jud ang sorry kaysa sa thank you like kanang uy sorry ka ayo okay wala na ko uy thank you jud kay sa pagsabuta di so ninot siya paminaw na no nala siya na pulot na aral pero sige mag sorry ako kay kuan siya murag sa una sige ay sorry karon kay nay sakit nay mo gawas kalit kay murag kana lagi murag sa childhood dinala sa childhood ay sorry ay thank you for adjusting my mic thank you sa pag-irog sa kwan alright kanang nga na siya murag hala uy serious kayo akong story pang MMK so kanang ay ibutan ta na ngani na lang siya basta akong childhood kay di siya nindot nga na ba so trained ko na kanang as a people pleaser nga magkinto so magkinto ko bisag sa akong mom so magsige kog sorry unya nag-work ko sa una na sa kuan like Brown Academy of Music akong kuan student si ma'am kuan Ana Feji akong boss sa una iya kong gibadlong siya nga murag nahog to ang ballpen niya dili akong sa pero ako ala sorry ako siya nga you're so
kuan sa to yung term apologetic kuno. Mm. Overly apologetic. Siya nga dapat dili ka magsig sorry. Kato nga time kay wala pa gyapon ko kasabot so magsiya po og sorry. Nya mo siya, nag-sorry na sad. Ay, sorry ma'am. Nag-sorry na. Ay, alo. Thank you, ma'am. Ay, thank you, ma'am, ho. Oo niya, kanang, siguro kuan bag-uhay, dili siya bag-uhay. I think pag pandemic siguro na time, or before pandemic, mga nga na nga time kay, naka-learn ko nga dapat kana instead of sorry kay thank you positive dito murag ni shift ako ang siya kuan kanang ni mura man good siya ano unsa kay term ana kanang shadow work pa na ito Sa internal, ana. oo labi na pag pandemic murag di wala ko kay nga shadow work ang tawag ana so murag ni go through ko sa akong traumas pag bata ba nya wala ko kay nga no so murag ko mabuang ka ano man ko ano yung sige kog hilak ingan masuko ko yan murag dito ko naka-understand ba I-define daw sa shadow work. murag ka nang imong si term ano murag i-face nimo imong mga di ba naman jud ay traumas oo ing ana pag especially childhood daghan kay gingan mo na kanang ubang tawo nga murag negative kaayo kay murag feel na ko kay kuha na sila mga nana sila unresolved na mga childhood traumas tinuod so ing ana murag nasa ko na read ba nga as long as dili na nimo ma-resolve di na nimo ma-face ang kanang mga imuhang kasakit kalagot sa una ana kay kanang imuhang state of mind ba kay dili ka di man gud na nimo pwede i-fake na mo yung nag-positive thinking ko ron nga di man siya pwede i-fake dapat kanang murag gikan jud siya sa heart ba nga kanang like for example kato akong ingon na if naay bati na pang hitabo kay akong feel ay kanang mangita jud ko og good sa kuan kana siya kay kinasing-kasing jud na ako nga dili siya ingon na kanang ay na stress ko so mag-think positive na lang ko ingan so murag kanang kuan siya kanang years siya nga gi kuan ako gi overcome nako so mura kog na depress ingana ba masikog hilak Nya na-resolve ra nimo. kuan di man siya ingon good na kanang ma-resolve nimo dayon naagi pa magbalik-balik karon so kanang kuan jud siya kanang unsay tawag ani ana siya ba up down siya oo dili siya like one way ra kay bisag mo Okay, healing is not linear mo. yes Yay! kana so bisag Lesson let's go guys Nya, ikaw, Julia, like, sige po, sorry. Kapag ka sa corporate kay kuan po na siya topic po na kanang mag-research man kuno like how to be better at your job. Ina kay Nya, sa wiki ako din, no? pwede ko ma-fired ba how to be better ano niya. Usa jud na siya nga di daw mag-sorry kanang sa imong mga stakeholders kanang mayon ka nga kung late ko makasubmit og deadline ana dili daw mag-sorry kay ako naturally maanaman ko kay feel na ko I'm not kanang good ba at my job so mo sorry jud ko sa kong boss sorry this was late unya niyo man si kuan si Google or unsa ba nga be proactive ana ba like kanang lahi imong aura kung thank you kanang di ka mag second guess imong self sig sorry ba so karon kung late ko mo submit ako thank you for your patience ana Hey! No, aside sa sorry, tomorrow gido kong giingon. At ba kaya? No, start. So, ka ng mga tao nga naisala, pag thank you na lang mo, kay gidawat na sa tao. So, dili, sorry ho, nakasala ko sa imo. Thank you ha, kay gialaw ko nimo nga magkasala sa imuha. true Nga na di. Thank you ha, kay gisalo nimo ako ang sala. Gana na siya. Pero ka nang, ako bod, sige po kong sorry. Ging na nagugko sa ko ang friend. Saya gid gikan ni. Ayo sig sorry kay dejecting kay ka paminawon. Dito ko na na-clock ko niya dito. Nakuan jud ko niya nga bitaw nung ano sig kong sorry like. Hello, sorry napislit ang like. Thank you ka napislit ang like. Pag nang sorry late kay ko nagpasa ani. Thank you kay pwede ako thank you Sir Chen sa pag-allow sa kuha nga na late mapasa nga dili ko mapasa sa deadline. But bitaw no. Wait lang. Mulubricate sa ako. Pila na ita. Ikaw Julia, okay ra ka? yes Ang kana man kay uyab. Dadag uyab mo. Ana, sorry dapat giingnan ni Sir Chen sa bawal magdala uyab. Ang uyab na lang sa kilid na mina. thank you Deko Grabe.
Ay, thank you, Day Julia, ka nagdaka uyab. Oh, sorry na ko. Thank you for understanding. Na nagdala ko. So positive. Gani, positive no. Ikaw, Jackie, nakayab. Wala. Ano man? Sukay ba? Mababang usapan. Char, kuan, kanang dili ko. It's complicated, Apoy, man. gyapon. Giduon na din kami, ikuan. Ala, kay ba man day ka, day? Nagkaon may ba? O yan na si Jor. Nga nang waka nag-istorya ni Kate nga na taga may nag-experience sa laki. Ako dili rapod, rapod sa experience sa laki. Di, what if? Grabe na Jor ang tanaw sa kuha. Pila Gan- man. Pila man. Konrad, tulo. Pero so ka ba, may minor de edad ko dahil. Nakoy nauyab 3 years ni undang ra. Minor Shit. Oh, naundang ra Long ti. term. Tapos 1 year then 3 months. Eh. Pagka man sa 3 months kay day. Kapoy man. Dili kabalo ka, 'di ba? Speaking of independence, Independence Day. Kay kanang 'di ba, na istorya tagain nag-independence. Nagstorya po ko ani kang katong first na mo diri ang podcast ba. Grabe gyud nako syagit nga. Hala ko storya nagikog lucky, makalibok nagikog lucky sa podcast. Kay dili bitaw ko. Kalibok kog lucky sa podcast giatay. Hoy. Pero bitaw anak ko nga. Ang ako napansin ba, nabasa ko man ni sa FB. Pero na-storya ko ni before na ako nakitaan sa FB sa akong friend. Storya may anak ko nga. Napansin ako ba, mga broke guys, good. Kay grabe ka, magnetic kay sila ng mga independent girlies. Kanang, dili na sila mag-think o kanang, Oh my mag-think ba nga kanang, naba ni kwarta ang babae or kanang mostly ang mauyab sa mga broke boys. Kay babae nga independent na na kwarta. And then ako, wow, wait lang. Murag, I made sense. So, gingon ako siya sa akong friend. Ako, di ba, kanang, namang gukoy example ato. And then, nag-click siya sa akong mind ba nga. Bitaw, no, mostly sa mga, nauyab na ako. Mostly ha, kabalo ko, tanaw ka. Tanaw di ko. Tanaw di. Dili sila ka tanaw sa akong shit. Ano di, kaya ako na nag-block. But like, mostly ba, sa mga broke na guy, kaya mga mauyab, kay independent, girly, nga howd mo mama, howd mo mother. Bulok ana, kanang howd mo mother. Ayo. And naka-experience ko na first hand, nga mo mama o broke guy. And then ako nga, you know what? Dili sa ako i-solidify ang thought. Basig hater gig kay ko. Or I make everything an issue. I make everything an issue na pod. And then, ni-scroll ko sa FB, so blew up di niya kanang na siya nga ang mga dito ko na-clock na ano siya mga independent girlies duulo na daw alpha lamunin, alpha nga palamunin. Gi-explain. Mga mamas boy, biktima kog mamas boy. O broke guy. So, biktima ko sa tulo. And then, anak ko nga bitaw, no, kay kanang, ang mga babae mang good kay, okay ra nila, if walay kwarta or nay kwarta ang guy. Kay pwede ra magud ta mag-make sa tuwa kanang we can make Yeah. everything magud. Everything Real. happen. We can make everything happen. Kung gusto mi mag-work, mangita jud mi work. Kung gusto mi makakwarta, maningkamot jud mi. Gusto mi mag-eskwela, maningkamot jud mi nga na. Everything. Kung gusto na mo makuha ang isa ka butang, buhato na bo. Yes. And then, na mo experience anak. Ha? Experience ba? Uy, Nabuhi. Oh, mana, pabangbuang na, ibili na lang ko diri. Ibili na lang ko ni Mori. Katong kuan, katong mong giingon na katong unsa to nga katong okay ra sa babay if walay kwarta or nay kwarta. Actually, nakoy kaila jud na mga babay na di jud okay sa ilaha ang way kwarta. So kuan jud sila. Sa una maminaw ko, ka gold digger ana niya. Uy, ingana akong feeling. Diha ako nakakuan ba nga we deserve what we tolerate. Uy, tinuod bitaw nang we deserve what we tolerate. Oo. So kung kita kay anad manggud ta mo hustle like ever since so murag mo dawat taog ka ng bare minimum ba. Uy, bare minimum. Bakos. So murag makaana ta bang okay roy kaya man na to pero in reality ba kay dapat dili jud day tayong anak ba. Kanang dapat
kung musod og relasyon ang laki dapat nadyo kay kwarta. Dong magunsa man ka. Gani, no. Unsa man paboy? Balik sa And imong then, mama. i-label pa dyan na nila as ka ng gold digger, yun ka. Oo. Kung sa'y gold digger, nga naman ko'y kwarta. Oh my gold, di Gani, no. Tapos, like, kanang, alam mo, na jud siyang sexist paminawon. May sexist ni paminawon. Unsa man day? But naka-experience na, Julia. Kuba ko na ko'y na-read nga. Unsa to eh? Ala! Namo kayang uyab challenge. But unsay may experience? Na ko'y na-read nga. Unsa to eh nga. Ang lalaki daw, kanang you'll know unsa iyang like see in you kung nag-uyab mo ba kay what he lacks kay mo imong naa. So ano ko, wala make sense kay daghan kay kanang laki nga for example wa sila confidence pero ilang girlfriend kay kanang marag extroverted ana-ana. Oh, Murag- love by everybody. Murag ilang ipa-feel sa ilang like kulang nila ilang kwaon ang girl nga maka-feel sa kana. So opposites attract. oh, pero ambot murag so mo fit sa dana kung wa sila kwarta mangita sila babay nga na. Mahogar gani nga mura kag ni mama nila. Oh, No, kana ingana. gyud like ikaw ra ni carry, hard carry ano. Huy, dili ni siya kanang targeted or mostly lang yun sa mga guys nga kanang kuan ra gyud kay like dili lang po niya akong own experiences or mga nabasa na sa internet but like kanang experiences sa other friends po na mo nga girls na kami na lang ni speak in behalf sa ila Oh. bisag wa sila nang hatag og consent. Eh! Ade ay. Kuan ang ay mo na kag storya. Oh. Thank you. Thank you for finishing your ang mapuno na ko ato kay katong like ang guys kay ma-attract og like unsa kita mo chika Unsay kulang nila ana. oh unsay kulang nila nakoy na ano pod na kanang ang mga laki kay ma-attract sila og someone na pareha sa ilang mom. So Uy, tinuod ba na? yes. Mami Si, issue nila. Oo, si Simon Freud tama ba? Oo. Tama ang gingon. Tama na yung gingon. Nga na siya. So, mao na kanang mga broke guys, mga mamas boy kay into like pareha na to mga independent girlies kay kuan man makakita sila sa ilahang Ma'am. Nya ang kalinga sa inahan murag diha na mo. Hala uy, nganong naman lang sa nagstay sa ilang mama. Uy, tinood ba yan na? Cause like, nakoy na uyab. Dili na ko ingon kung second, third, or first. Depende na lang og kinsa. Cause like, ginuok ko. Ginuok ko di ay. So, tung nagbulag miti, gingnan ko niya, di makakabalo mo laba, magluto, magingani. Di nakakita na kog babae nga kabalo mo laba, mo luto, mabuhat og kuan. Lazy as fuck man ka. Hoy, kahilas. Niya na ako nga, sorry, og ako ang gusto boton mangitag kwarta or something. Ana ba, like, career woman ko or ana. But like, nitatak dyan na siya sa kuwa ba, what day siya nangitag uyab. Nangito siya og kanang Mama. katabang ba na o mama. Na-realize na ko ba kanang, ingana ba dyan day siya definition as a girlfriend? Or ingana ra ba ang definition dyan nato sa babae? Dapat kabalo manglaba, kabalo Mm. magluto. I mean, tanan man siguro dapat ta. Dili lang gor babae kay survival skills man na. Nawa siya kabalo nga kahawd na kay kumuluto ron. At bakit? Kay gusto man sa Independent. galuto-luto man sa to siya ba niya. Nagto siya nga dili ko maka-learn na mga skill nga dili ko kalaba nga. Tanawa ron anak ko like I'm living independently. Ano di ay pero mo na ko na realize ba kanang tama gyud to. And also katong ningon ka nga kung unsa lang gilak kay pangitawon nila sa laing babae, tawa na kay once makuha na nila ang babae, kung unsa sila ka loser, matakdan ang babae. Hoy, Oh, wait lang. lang. Oh. Cause like they're not in love with you. Dili jud sila in love sa imo ha. Gina-compete nila ilang kaugalingon with you. They think everything is a competition. Kung ma-feel mo na yan na you're with an insecure guy. Hoy. Cause like pag mayong ka nga, tuwara, nakaka-jud day sila experience, dili lang jud day sila magsama. Ni-react ko in behalf sa akong friends. Ay, hindi na siya friends. Kaya kanang, di ba, katugiga de Julia nga, nagapangita sila og uyab, nga maka-fulfill sa unsay missing sa ilaha. But little did they know, nga ilang ma-offer lang is kanang ilang pagka-loser. When I say loser, ka kanang incompetent sila nga pagka-uyab, dili sila mabuhat og effort, ano ba? And then they think nga kanang,
they don't love you. They love the idea being with you. Cause kanang ang imuha manggong love is nakapanindot sa relationship ba. Yeah. Dili kamong duha. Mo gyud gitawag na siya Beto. emphasis on sa incompetent. Kay dili man sila mag-make effort. My girlfriend can do that. Manindot na ang relasyon cause Tungod niyo. okay, mag-date me, siya bayad, Ay, no. or mag-kuan me, mag-dress, ako mag-dress, ay, siya mag-dress up sa kuha, My siya God. magingana, ako siya mag-receive. Di na ko need mag-give kay love man gyapon ko niya. Ang tawagan ay napoy isa ka term na ginatawag nako kani nabiktima ko ani penny method. So gi-explain ko ning penny method sa guy na that na met nako nga nauyab jud nako, gi-penny method jud ko niya. So murag foreshadowing na to siya. Murag gitudluan na nako siya how to play the game. Ako okay, penny method, and then he did exactly what I said. Unsa man ang penny So ang penny method is like okay, tagaan ti kag 100 Jackie. And then every day taga-tagaag 100. 100 daw, 100. And then ihatag ko og 95. Natingala ka nganong 95 na lang. Asa ang 5? Pero you don't care kay at least na kay na-receive. Ato sa nahimo na siyang 80, 50, ato sa nagbeg na ka sa sa penny kay kato na lang iyang mag-give. Mura siya ka ng something po na mura siya something breadcrumb pero full pa siya, god mode pa siya sa sugod. Kay para i-instill niya si utok ba nga, yes. Ako na jud ang para sa imuha. But hangtod sa kanang magdugay na mo, ma-realize nimo nga asa naman ang 100? Ganong penny na lang man, but at least you still getting that penny. Diha na Tina, itabo na sa kuha. Kuara gyud, mara na ako siya gitudloan sa dula. So magpinimitod ta. So hatagan ko ni 100. Pero kadugayan, maging shitty na ka sa kuha, i-beg ko na sa imuha. So murag oy nga na siya ti. Nya murag mo na yung mga binuhatan sa mga insecure na guys. Cause like, ako'y labo tayo, nag 100% pero ko sa sugod. So, naka-program na siyang utok nga. Anytime, murag ka nang, di ba, hatag siya sa sugod, og 100. And then, naka-feel na kang, halog, dili naman siya 100% sa kuha. Uy. Once mo try na po siya atag og 100%, mag-beg na po kasaya, mag-chase na po kasaya. Cause like, di ba, hala, nihatag na po siya 100%. May hatag po siya 100%. E nga na ang mga kuan ron, ang mga ikal ron ni. Manang lisod na kayo makapangita og partner ba if what kanang sakwa lang ha kay mersyag kanang blessing and a curse. Cause like ang blessing nako is yay nakuan jud ko nag-earn ako money now like nga na. But ang curse ana is true love. True love na pod. Cause like you don't know the real intentions sa guy na imong ginatalk. Maybe mag-atik-atik na sila, mag-pretend na sila nga. Uy, wala ko kailan nimo. Like, nako ko sa cellphone. Makita ko kunin mo sa cellphone. It's like, dili ka mag-search na kung makita ka sa akong cellphone. Pero like, wala ka kabalo sa real intentions nila bang ano sila na istorya nimo. Bisan pa ang ilang intention is, gwapa manggug ka, so, mo to ni hit up ko nimo ba. Dili gyapon, like, dili gihapon sila, dili good organic ang like interaction. Manang dili na ganahan kanang manang di ko ganahan og dating apps. Wadyo kay dating. Oy, katawa kay kadina murag laugh kay ka ma'am. Na mo dating apps. Sa una nakatry ba mo dating apps? Hello. Walk out. Lisod kaya siya mag-story yung ano yung Okay na siya, yung mga adjust na siya. Nalagi mag-away after. Nalagi mag-away after. Sige. Nakatry mo dating apps. Oo, sa una. Di, kawa naman siya ni. Pero sa Manila, pagid ko nag-try na girl, ang mga laki dito na, di gyud. Like as in, ayaw na lang gyud. Sigh of relief. Di, pero ano jud siya lahi ba kanang murag di na jud siya organic kay ang first ko nimong tan-aw kay unsa ang curated na sa screen niya napag yung link sa like sa Bumble para nimo i-link imong Instagram imong
Spotify, ana-ana. So, ano lang, they can say, in first date ninyo nga, actually, like, wadyo ko nag-check out ni mo, like, imo na yung vibe. Ano, pero murag, saan ni mo kabaw, di ba? Okay, kuan man, they curate their profile. Ay! Na para good ka ng piliun. Like, Oh. you so wanna be seen so bad. Yeah. Mo na kung gingon last year po na kanang, if kuan siya kanang, if boyfriend yun mo siya, nga nung curated kayang Instagram feed. Like, maybe he wanted to be seen so bad or gay siya. But anyways, walay kuara na. Walay Real. something wrong ana. I love Real. gay so Yeah. much. Kaya palibutan. Oh, pero sometimes no kanang, Lahi nga love. but kita kay like, di ta ganahan curated ang something sa guys. Like, pero kita curated kaya tong profile. Like, it's a girl thing, It's a manggod. good thing. Like, why are Girl you... gid siya, pang girl gid siya nga kanang i-customize imong social media. Tapos, lagi nga na kay bisag mo customize ta sa tong feed or mo kwanta sa tong social media kay dili man ta actively nagapangita og partner Oh, for it, yeah. like nag-customize Ako ra kita lang. for fun ba sila kay kanang murag kanang Yeah. term nga hakot babae ba, like something nga na. Like, why are you as a man? Why? Sorry. Why? Pero oy, preferences ra gid na ha, dili gid na Naman. something nga hala ayaw na mo pag-curate sa inyong social media. Kuyawan. Dili bitaw okay mo curate og social media, but pero ang ako lang jud is liw ganahan nga ang guy nasa social media mas nindot ra ka ng organic kayo. Low-key lang. Kuan man good nowadays ba ang dating ba kayo oversaturated na kaayo kay everyone is on social media gani, and then kabalo murag small world lang yun. Oy kaila ko ani ngani extra ni sa akong igagaw, extra ni sa akong ex na friend na ex ana ba, and then gano wala na kay ma-meet na guy nga organic gani nga kana Kanang hello, safe. hi, Pure kanang- og intentions. oh nga na ba tapos murag na program na pud sa akong head na okay lami ra ni sa sugod kuan ra ni sa sugod kanang kilig ra, pero Mao jud. ginaisip dayon nako nga mahuman dayon cause like Self-fulfilling prophecy mo. oo What if nga. manifest ni mo Ma-manifest nga nimo. penny method ano? Dili man siya sa manifest, more on naging siguro naging cautious ra kuti Okay. kay lahi ra ang manifest unta ipenimentod ko ani uy kaysa sa kanang I'm pretty sure ipenimentod ra ko ani sa kuan kadugayan, which is naging kuan ra ba ka na murag building ni imong wall Oh, so bitaw. high, Oo. pero dili man noon siya manifest ug dili nimo siya istorya jud out loud na binuangan ra ko aning lakihan ni dili man kay if you want it to work man yun pag dili na ay na Ha? oh, gusto na ka Mamugos. mo-work Mamug. no Na ako sa ay wala ay joke. Wala TMI. Wa may mas tuya si Julia kay happy man siya sa iyang Or relationship. ko siya mas tuya kay naman diri. Wala pa kay nga na day. Sama. Bitter kay ko. Kami sa June. Hugan sa. Magstorya na lang tati off cam kay basig ma-cancel pa kanay mong lucky. Dili man. Wala man kuy lucky. Ah. Wala gi. Lucky nakapait. Winner's effect. Wala ko'y lucky ron, so I'm happy. Eh! For night times na ko on. Nonsense. Kaya nga vulnerable moments ba. Maka-feel ko sa iyo kanang ninduta na uyab no. Pero kanang ikaw man kay ikinaog man makana sa ko kapoy man. Kabalo ka nga maka-feel ka o kauyabon ka. Kasi same man. May nganing oras sa mga gabi na padung na gabi. Mag-think ka, gusto ko kauyab. Pagka morning, may ganyan ka, okay man din, ako uyab. Need ra din akong hobby. Makalimot na ba ka ng ang atong energy kay na-center good ganis kayo sa lalaki. Kanang makalimot ka nga na kayo mo ang energy ba, like you can go out and socialize and not think about na kanang karon mag-meet kog lucky para makauyab ko. Yeah. Dili man good, like after ko na bulog mi sa kula sa uyab kay dagang kay kog nabuhat and mostly bed rotting ra. But anyways kanang makalimot ta ba nga there's more things in life already. There's more things pa gyud na kanang better
nabuhaton kaysa sa mag-think nga nganong wala ko uyab. Dili ka ko gusto sa mga tao or dili ba ko attractive or nga na lucky lagi ka nga wala kay lucky. Lucky ka nga wala kay lucky cause mabulabog ra ka mo. Lagi. Mabulabog ra ka ma-stress ka. Take it from me. Ang sa ako Take it from me kay- de. sa ako kay weird sad. Kaya nga naman. Kay, di ba, mag-wonder ko, night times, mag-wonder ko, gingan na. Pero if na ay modul, kay push away na ko. Bugo. Ako na siya avoidant attachment Actually, style. avoid- Patay ka na bogyaw ya. Avoidant jud ka. Avoidant ka Kay ti. kukuan ka na. unsa Ma-overwhelm ka box if anxious. Ay dili. Oh ma-over- my gosh, libog ko. Kay avoidant niya, anxious. But if, disorganized Disorganized. disorganized attachment style. Unsa man, disorganized. Tanan like anxious, avoidant, ka mahadlok ka and then pag ma-overwhelm ka and Ma-push then away ka. ma-push na po ka ano. Oo. Maybe mag-shadow work pa ka more. Cause like dili ka okay nga magkauyab ni. Ako ana, ang ako kay avoidant yun ko. Once ma-aware na ko nga makagusto na ko sa lalaki or ang lalaki makagusto sa kuha kay mingon ko nga dili ra kay I'm not for you. I'm just a concept. I'm just you know, kanang something di ko ganan mag-feel the void ba. Kanang mas ang reason nga nang avoidant ko it's because kabalo ko nga ang lalaki kay incompetent ba to be in a relationship ba. Nga moingon sila nga ready na ko. Nya, kisa magbayad sa date ako. Lain kayo. Mm. Ay mo ate disorganized ka. Si Julian sa kaya or makabalo mo yun. Di disorganized pud ko. Disorganized Ay, ka. oo. Mm. Bisod siya day. Anxious. Ulo, and gudi mo do. Ulo, yun niya siya kay secure man na siya. Ay, So, naul- may pa kana siya all secure. Asa mo kita secure? Uy, shit. Never siguro ko ma-secure kay Same. kay nako ADHD. ADHD. Dili pa di pa ka diagnose sa basin Di di. Di pa. Ano di. Kanang need ko ba nga na ay constantly buhaton para ma-happy. Ah. Bagi nga na. Pero na may times po na kanang nakatry naka-jockey nga mabuhat kag mga decision because for the plot. Oh, kadaghan. Mo na scary diha kay Mm. nakalimutan nga natin mga footprints. Yeah. Real. So, paging ana. Kasi yung gato ko yung question na, if ganan ko makauyab og kanang sikat, like maging ana ba? Mm. So, if naa, jud kay feel no kayo, go. Go. Pero dili na siya madugay. Sure ko di siya madugay. Kay ganahan man jud ko og Loki. Nga tao. Kisa may dili ganon og low-key guys. Mm. Kay they cannot destroy what they don't know. Maon na. Mo nang bagong kanta ron ni Julia Tinaguay. Pero Ay, sa meaning sa oo. Tinaguay ti. Siya na. Kaya nag-wonder ko. Mo sa meaning sa Okay. Tinaguay. Naglisa jud kog translate bitaw, dakan nang translation tinagoy bitaw. Unsa ko explain? Karon mo hiding ana nagtago-tago. Hide Unsa ka and nang seek. ginatago ko nimo? Ano ko nimo Kanang ginatago? nagtago-tago ka og like what you do. Ana ba? Ang concept jud nako sa song kay cheating. Ana so nagtago-tago ka nga nali ka sa club ana yung ka good night na ana siya. Ana siya na vibe. Dili na siya. Kaya one. Secure man siya so natog siya. Oh. Ay, di good boy mo na. Lahi. Pero ana siya, tinaguay nga about siya man-child jud ana nga song. Kaya feel na ko mga man-child ra ang insecure and sila ra ang magtago-tago, 'di ba? Mm. Kay if man jud ka nga secure, then open ka sa imong girl. Oh, Real. Oo, bitaw. Oh, Kanang rasonan lang ka nga, kanang wala ko ni sulti kay masuko man ka. Bugo! oh my god. Masuko, jud kay di man ka masulti. huy Di bitaw. masulti lang. Tinuod bitaw na and tinuod po tong gingon ni Julia. Maybe ang kanang mga lalaki na naga-cheat or ang mga lalaki nga daghang tinaguay kay insecure gyud sila. They wanna be a diva so bad. Like you wanna be me. You wanna compete with me so bad. Like, ug kana po, ayo pag nga na bayot, kinaka-try ba ako na, wala ba na ako gisulti, kay masuko ka. Ay, ikaw. Women in men fields. Ay, nga nasag ka. Buhat ko, ana, bayot, dili ko mo deny, nag-cheat po ko sa una, at bakit? Kamoray pwede. Pero dili na siya, nako gina, ano nga, mag-cheat tang tanan guys, but,
sorry na ko ato, nag-sorry na ko sa guy, nag-sorry na ko sa akong gingot. I mean, bata pa man ko ato and all. Oo. Learning But ko dili ano jud mo. to siya okay. So, ayaw buhatang dili nimo gusto buhaton sa imuha. Matakot sa sariling multo. Yes. Eh. Mubalik ba jud siya? Ha? Mubalik jud nang ingana. Wala ra ka na. Ay, Mubalik sa kana imong binuhatan ba? Mubalik. Nabalik na te. So okay na kuha na na Ay, face. ana siya. Na karma na. So okay na nabayaran na nako, wala na ko'y Okay, pending. Bayaran na nako, nalagbok na. Fully No man paid. na. So sa sunod man ako na mauyab, banday ra ka. Banday ra ka di ay. Uy, dili sa unto Watch out. jud. Maybe magulat sa ta na mag-form atong frontal lobe. Yes. Mga 25. Yes, yes. Bayat pagsabay basig pagka-form sa mong frontal lobe, lain gyapon ka mo decision. Decision di ay. But kanang ganahan ko sa among topic ron kay sexist kay me. Yes. So makancel mi ani. Dapat ang sunod na pangalan sa katikaran kay cancel with Kati. At bak. The cancel queen. So mga siya, thank you so much Good Girl Studio for making this podcast possible na pod. Ginoo ko og Alta Sociedad Carantal Cebu kay ug wala ba sila? Wala sa Kadiri Cebu. And thank you so much Julia Q and you. Jackie. So follow ninyo ang social sa Good Girls and Alta Sociedad Carantal Cebu and i-follow ninyo kasi mo username Jackie. Sige. Sa IG kay Jackie Chang pero na ED so Jackie changed. Kay people change. Kuya Juan. Char. Ako rin na usab. Jackie change. Baka kun kayo ang username. Sa kuan sa TikTok kay Jackie change pud ko no. Jackie change niya sa Facebook kay Jackie Chang lang. Ikaw yung Julia. Ako kay Instagram Julia Quijano. So, full name na siya. Government name. Ala. O niya. TikTok kay Julia Q on Spotify. Kaya nanay nakakuha sa Julia Quijano. I-promote yung newsong mo. Hello. So kato mo topic ganina nga tinagu ay gisegue to siya Unta, kay. dili magtinago. Na ko yung song nga tinagu ay bag-o lang gi-release. So kung naka-relate mo sa among gistoryaan karon, i-stream na to, Oh. 'di ba? Thank you so much. Follow Katikaran Podcast sa tanang social, sa Spotify, sa YouTube, sa Facebook, sa tanan na, pati sa Viber, napon mi sa WhatsApp, napon mi ana, nagtuo mo gwa mi. And then follow Ira Daniela sa tanang socials. At Ira Daniela sa tanang na socials. Sa YouTube, sa WhatsApp, sa Viber, sa Snapchat, tanan na. And ayaw pag nga na ba YouTube? Bago ko lang ingon na wala dyan ko dating app sa friend. Sa friend, di ay. Mao ni yung addicting dili masugo, dili na hati. Katik at mao ni ang Katigaran Season 2. Yay!